Maayong adlaw Pilipinas, maayong adlaw tibuok kalibutan. Atong padayonon usab ang paghisgot sa mga rason nganong posible nga mahagba o dili makalahutay ang imong negosyo. Ang sunod nga rason mao kining akong gitawag og not paying attention to business. Bot pasabot, wala ka mohatag og pagtagad sa imong negosyo. Basin nag-open ka og business pero imong gipada og lain, dili mismo ikaw ang nangunay. So dako ng risgo, especially kung magsugod ka pa lang. So importante nga ikaw mismo ang mupadagan sa imuhang negosyo, ayaw isalig sa laing tao. Basin mapariha ka niya sa akong kaila nga doon na siya insaktong kapital, nagtukod sa kananan tungod kay ang yaha wala siya hilig sa mao nga negosyo, iyang gipadala sa iyang kaila. Ang nahitabo, nilutaw ang ginansya, naunlod ang puhunan, nga naman, tungod kay walay saktong monitoring, wala siya moadto sa iyang restaurant, iyang gisalig sa iyang kaila, ang nahitabo, nahinay-hinay na dahil kahurot ang kwarta nga iyang gipuntar dito. So dako ng risgo, kinahanglan kung mo negosyo ka, kinahanglan ikaw mismo ang modumala, mo manage sa imong negosyo, especially kung gasugod pa ka. Okay, ayaw na kalimti. Kinahanglan pangunayan nimo ang pagpadagan sa imong negosyo kung gusto ka og kalambuan, kung gusto ka mulampos.